Di narabos na ikuan pangutan nila asa purpose ni savings sa yun kuan. Kalamay. Lami po gyapon ng kalamay dire lang. Mo din ang paganag. Kalamay din ang para. Di para sa ano nga. Oh, lami gud gapon siguro ata lang mong panglasa may mura na sobra po. Ay sa una mong hango bitag kalamay. Hagol tagalamay sa una. Lan-laanon lang ba? Ay. Pero na di kalahian ng bao nga nung mulahi more magintag timpla siguro nung bagaw ug kuan kanang nay plastic. Ang plastic wala may unsa man? Mura maglain og Lahi no? lahi ra glasa. Siguro sa kanang pagkuano kanang pag-preserve ang bagaw magod kay humot man ang bagol kuan man gyud kanang sarado man gyud. Di gyud siya maka kuan ba? Malain man ang kuan gyud ang sana sa plastic. Di ba kanang sticky kayo? Ang yang pagka-sticky malahi. Mura mura magtubig ba no? Anong sa bagol kasi sarado man gyud. Sarado ba? Nga murag madugangan pagkahumot sa bagaw. Ya, ada selibat saja deh. Kaya di sila musakas ko sa akin. Di sila mahalin na na. Mahalin na sila. Pero di, kahit di sikat ba. Karon nag-grab man sila sa ako. Kasikat sa Kawasaki. Ang una-una sa mga tao ron, ang bansa, Kawasaki yun. Sticky ram guna nabutang anak god. Malay tatak ros. Wa man lagi tatak ja tanawan ng was makina murag bluetooth ang ilang logo, no? Nice kay diri ko ano. Ginahan kay nga magbiyahe magmotor ang una ko. Napabata hapitan ni darewa na Asa? sa side. Katong kuan palitag kuan. Ano to na? Ang galon, imong sud ang galon dia? Wa tang gilin sa. Imong galon. Umanggabihan ta. Kapit to nang dato ka dyan. Sino dagan pumali ko niya? Oh, dagan. Di man kay ni puti og kuan dire. Pero lamig tubig eh. Oh, Bun akoan man kanang murag lignin ka pa to. Blow kay lang pa. Kantilada siguro dyan. Sama tatos. Garcia na ba ni? Amot lang. Amor Garcia na na. Ato na lami alagi na to ya. Lami abi. Nandos. Computer na nana. Nalain na pit alam mo na unahan. Kapit ko na. Ang tapitag. Bato sa pero di sakit kay kuan man kanang murag hinayag bitaw nga porba lignin sa sila. Tapo. Tumbalay dito dako ba? Ang iyang condenser inguna na tabunan man og kanang kuan. Sini. Wa siguro gamit-gamit. Kapal? Oo. Di man yung bugnaw ng inguna na. Ini indicator yun. Kuning panginan ni kuan ni sakinan 40 tanan. Di gyud mo pagahi og maayos kuan long. Kanang ligid kay pro na sa slide. Kuan ra kana aw katong ang pangin ako dana og 40 kung kita na ko ikarga. Pero ang imong kuan ni 40 ni? 40. Okay. Pero murag mo us-us na isa da mag kay kay kada man. Pa check ko na say mo pa check sa ligid.
pila na ikuan. Asa ka magpachikan? Dana po sa sudaan. Kato lagi nga na ra kanang tusok-tusok. Wa mo kuan ngita bitaw ko. Nas gasolinaan. Ang na day gasolina day. Pero nas luggage. Naigit sorry. Asa gasolina nas lusudan? Ano bang naipital ko rin? At pang merkado? Unahan, wa may laing kuan. Katong dito sa kuan nang Padong na nga rin uli ba? Padong na atos. Ato dito mautong at bang sa kanang padung kadapdapan nga. dito mao. Na may shop na nas mayakit amo nimo na mga shop na shop sa tapad sa kuan, tapad sa gasolinaan. Ako ka na Ay siya. mga na dyan na, mga nagligid. Mga dagkong mga truck, mga Kita. dump truck, trailer. Mas ganahan ka itong kuhan itong magkuhan lang kas PSI ka na sa kasundunan ba kaya accurate to. Garcia na ba na dere? Kanang Garcia na ni. Kanayon. Kanayaan. Kanayaon. Nahinga man si Pero way kuan dyan kanang tawag